Programang ito ay walang kwenta. Manood at mag-enjoy. Isa. Naman pre, may pamito, tagkabuangan na to karon. Sige. Murag ganahan ko na. Hey! Sige, pre. Tara ta. Bahoy sa tanah ta. Ta. Sige. Pawai sa tabaran? Sige. Panglingkod mo? Ayaw, panglingkod! What? Oh, ano tindog mo? What? Ay, paglingkod! Huh? Oh, tuhan na di kasabot. Balik tindog! Mo kasabot? Hala, balik! Lingkod! Hey! Mo kasabot? Ulingan? Di mo kasabot ang istorya? Buang mo di ka, boss. Yung kapalingkuro mo ni mo. Ano naman nila? Ano nang mutuo maka? Tana ta? Ta. Oo, mali mo sa mga buang. Hey! Kaya naman ang grupo ah? Wa, boss. Maos ka rin naghihanglangan takoy yung mga manok to. Pag may aging adlaw ah. Tara. Ginagawa mo. Mga budulo? Oo na sila. Oh, mga budol ko di ay. Mga budol lang. Sige. Magandang mo kay mudool sila ani. Atong kabuangan. Yeah. Sige. Oh, kung man ato mga boss. Hoy! Kamu terengat manok di kuy na. Ha? Dali rin mga kumidor. Kung kita kay atong istoryahan tarong yung mga tawhanan na. Hoy! Kuwangan ka? Kuwatay nga sa manok, mura ka na ang lubot sa manok. Lubot manok. Mo ulam mo itong manok. Sa mura nang itong manok? At least, baby face. Unang nimo binugok. Ano ni makauban oh. Mo nang isol sa manok. Ha? Ison? Tanay mo, kau ba naman galabaw? Mura o batikon? Oh, batikon gyud di ay. Oh, batikon. Batikon lagi. Lami man. Lami. Oo, mura ng bugaran sa manok dagan bunhok. Bugaran lagi, pero ikaw mura kay iti manok galanay. Uy, I love you, kumigo ha. Sa pagtuwa isuga. Kaya no, palag ka. Ay buhay Uy, mo nila. stop! Ayaw, boy. Ayaw, eh. Ayaw ka niya. Ayaw ka niya, boy. Ayaw, boy. Ayaw ka niya. No. Hoy, mga boy!
Ayaw ka. Buna ka mo. Hoy. Hoy. Hoy, tama. Run. Okay, in 3, 2, 1, fight! Sila ka, ha? Sama na. In 3, 2, 1, fight! Ano mo na? Boss. In 3, 2, 1, fight! Manok. Mo muna, bro. Itong manok. Babasurin. In 3, 2, 1, fight! Lumot manok. Kaya ito mo na kami. Ito, one, fight! Say mo na lang itlog banak. At least, baby face. Wala. At least. In 3, 2, 1, fight! Ay, Isol? Ha? Isol? Ha? Isol? In 3, 2, 1, fight! ha? Ison? Tanaw mo ka ba na mas galabaw mo na ng butikon? Balik ay, sabat awas mo! In 3, 2, 1, fight! Buing mo di ka. Stop! Balik ka na. 3, 2, 1, fight! Bye. Ayaw. Ano, gumamay. 3, 2, 1, fight! Katawa. 3, 2, 1, fight! Hoy! Sebenarnya kan wah. Hoy! Kamu wah. Wah. What's up mga tipak? Shout out ko ni Bernadette Kalota Tagamua. Shout out ko ni Dudong Budoy. Siyempre, shout out ko ni Taoist Divine Biners sa mga tundo. Shout out kay ko ni Jerwin Pindales taga Silang. Shout out gaw si Maria Flore Muso taga Cebu. Ug si Rachel Valetiro taga Corilla Bohol. Ug si Sweetie Pai taga Mikabak Davis. Ug si Ana Mare Kapinte taga Bohol. Ug si Juan Alibay. Shoutout ko ni Jerome Emilio, igagaw na ko na, taga Ubos, o ni Gisa Pamaylon, o ni Jeremy Dulauta, taga Ibabaw, o si Mary Chris Israel. Shoutout ninyo. Shout out ko ni Brusco Bros TikTok. Shout out pre. Shout out ko ni Jillian Gersalia. Shout out mo dihate. Shout out ko sa akong agaw na si Ruben Joshua Dolauta. Shout out gaw. Shout out ko ni Ubilayka Castillon. Taga Dampas. Shout out dira mo dahay. O ayaw mo kalimot follow sa Facebook page o sa subscribe sa YouTube channel. Then maorto mga katibak.